Patay pre. Karong eleksyon pre, problema jud ko pre kay nanglam din kwarta mo dagan tag eleksyon pre. Nanglam kita kwarta ana. Why problema na. Saan ka lang? Problema ka. Nga di ba malimot kag ingom to si Gracia nga kung makingan lang tag kwarta, pwede ra siya mo suporta. Ay na siya kailang kwartahan tag kayo. Pwede mo ang uno o garanton lang mo yuta. Na yutaan ko ka. Sakto kayo. Oh. Kung magka-cellphone mi kung tawagan ni Gracia. Oh. Iyan na to sinako ni tinuod. 3 to 4. 3 to 4. Uy, dai garsing. Itong pag-unisis namin 3 to 4. Dai garsing, dai. Oh, ari-ari ko mo diri ang punuan sa kakahuyan, dai kay naami hangyo nimo. Oh, o kami duha mo padayon mi og ang plano mo padayon mi og lansar karong eleksyon niya. O gini nga lang magita kwarta. Magpakulateral mi nimo. Nya ay padamba na. Oh, ay nagdaday mo bana day. Oh, guna ni naman. Oh, sige day. Oh, ari dayon na ya. Ay daday mo bana. Oh, sige day. Oh. Pahunga sa mo dag tawag. Grabe mo kamdag ngisi. Sa mo tuo ka to. Ay tuo ni awa. Di pa na. Katay hindi tuo na hindi garsing mo kay. Oh. Dali ka mo. Maraming sakay sa Mo magani pag-ana ni mo. Automatic. Abot naman. Automatic mo na yung ganay garsing. Hello! Day. Asa may mga problema sa to? Mulan sir, may mamidayon kung yung certificate Mulan, sir. ka nagdasya niya kay ang certificate. Tinahanglan mo mobile ka certificate. Naaman na yun ay kanang kuan nga porta Maayo. gid kuan. Maayo kay nakanahon na mo ana kay Day. hindi kinasanan. Ako sa Yan, anak, akong tuyo nimo. Oh. Mo remedyo unta ko nimo. Huwam lang ay lang remedyo. Maura man na siya. Paremedyohan na sa ko diha bisig mga katulo lang kay haron ilisan sa nato inignan sa. Remedyo si Remedyohan ka pero kwarta. Oh kana. Ay sa utang sabot. Umo gani. Depende naman na pagsabot ay remedyo day. Sure ka mamayad ka. Mo ka. Manaw nga di. Limot ikaday nga puti dako man mo yuta. Kanang imong gitumban. Amo na ka imong ato kutob sa maabot sa imong pananaw. Gikan diri ngadto. Sige, ha? Gikan diri ngadto libot. Sige, dakoy ka ila. Big time kay ni siyang kisanan. Basta i-promise lang ganin nyo nga kamong duha. Mamayad yun mo kay na. Sige kay mudaog gani mi ako mo lansor kapitan siya kung sihal. Oh. Pag mudaog gani mi ikay mo ibutang 60 tari sa atong blogger. Suot ko no? Sekretary ka. Ako, ukoy tari ko nimo. Sige na ay. Parang storya na ito. Hindot sinihari sa kakahuyan magpatantog kwarta baka wala kompetensya. Ya kini ra ba akong kwarta gikan pa ni sa alakansiya ako lang jud gibuak para na ako'y ikapatantog sa mga taong way kwarta. Ha. Susang. Oy, may gali ma'am na diri ma'am. Oh, tapos yung bago ba niya. Ako'y mga damag ko. Saan mo mga da? Ito dito dito. Pasensya eh sa kay mama kay good lang ko ni sa checks bro. Pag ito siya. Sis great. Basta eh. Anya, sabi to yun niya diri ron. Ma'am kadang. Kani mo silang duha ma'am. Lansar ni sila. Karong iga. No. Karon man kay wa man sila kwarta ma'am ya. Oh. Mahwab ka. Manghuam na ako. Ay, Pila man siya? butaran ta mo. Salamat na. Nya, pila man kinahanglan ninyo? Lili mo kuan. Ako ma'am, ginansya lang ka o kuan ma'am. Tubuan lang ka na kog 20% sa kwartang akong homo nimo. Oh, nya. Huwag na ko nimo og 50,000. 50,000. Oh. 20, 40. Bisag isay sinta ko na nimo. Salamat kay ma'am. Pila man kinahanglan nimo? Miljis. Ha? Miljis. Kay ko ni. Oh, ay kabalaka na. Bisan pa og 10% lang gud ako ipatubo ninyo. Salamat kay ma'am. Salamat kay ma'am. Sige, may problema na Salig lang mo ma'am kay kana among kiningyuta ma'am. Gikan diri sa imong gitumban. Paingon dito. Amo ni. Dili gini amo ah. Yung ka ning duha grasya nga mamaya jud ni grasya. Iyahan ni. Dili ni ako iyahan na. Ang iskina ni kutob sa maabot sa imong pananaw, mao na sa ako ang adto paingon. Maubahan niya sa para man ang bus. Oh, kato dito to nagsugod ang ako ang yuta. Dito kuha jud din yung yuta. Dayon niya. Nya kanang unsa may daganan ninyong duha? Ako ma'am, mudagan ko ma'am pagka kanang kuan ma'am pagka snatcher. Not chips. Ikaw. Kuot dos lakdang. Ano niya yung pang daganan? Oy, makapala
jud ka ni Grasya. Makabayad ni ma'am ay. Kabalaka. 100% ma'am. 22%. Bayaran ka na mo yung tangin. Tarungan na duha man jud na ninyo ha kay na. Og di mo kabayad, kini ako ang dolon. Kini mo mutapar sa inyo hang giutang. Problema, ma'am. Kwartahan kay bana ani. Tuwa nagtrabaho sa minteryo. Kwarta niya mi. Unya sige, mo to yung kinahanglan. Sige ma'am, nya, 20% ako tubo ni ma'am. Pag budaog na gani ko, akong bayaran na automatically. Diha na yun. Bagyo naman naman, man. Maya, ma'am. Uli na tahan niya. Adto kami. Ma'am, sige. sige ha. Na. Dako na kayo taan. Uy, Tisa. Kung dito na ako napangutana, dahil unsa to asa to dapita ilang kolateral. Ako to, pason be. Ay, sagot, ay sagot. Lagi si ma'am, no? Ay, sama. Huwag mo mga klaro, tubag, mamoy. Ay, masakto bitaw to. Sakto, palpak, imbis na nan. Kasi yung daganan, pagka-snatcher, sabi mo, agin ninyo. Ako may maalao ta ninyo. Naamay yun. Na, agkut ako kasi siya. Tisa. Kanang, tiga siya. Ay, ma'am. Nalimot mo di ko pangutana nilang duhag. Asa yutaan nila ilang ikulateral lako. Oo, asaran yung taan Asa man? ng equilateral. Asa mo yutaan ninyo be? Yung taas man. Kana, ma'am. Ubos, ma'am. Kini? Oh. Sapa ka ni? Sa pakida. Nya, kini kuha mo, kini gikan na ni ma'am. Padungan to, ma'am. Ako asa niya to. Tarong. Mao lagi na akong muyuta. Ako na yung yuta. Muyuta. Sa gobyerno man ang yuta ka. Wala. Ako ninyong duha.